Training? Para asa pod? Para makulutan ako imong uyab. Gana pa jud patik-atik ani niya eh. Di jud ay ka ha. Ah! Pa, nagunsa man mo diha ah? Gitraining na ko ni imong kuya, nak. Training? Para asa pod? Para makulutan ako imong uyab. Ay, bahala mo diha oy. Pa, nasa kuy lako na. Asa na man pud ka? Basin magkita na pud mo ha. Pagpuyo diha, Jay. Giat lang naong nimo. Sama diha, kuya. Importante man gud kayo ni akong lakaw ba? Importante. Importante lagi ya. Tara taw, banin na lang ko ninyo. Ah, di ko ay kapoy baktas. Awa, na raman di ay na. Pa, atos ako dito ha. Olig sayo na ka. Makabalo lang ko magkuyog mong luha. Impas jud ka sa kuha. Dili lagi pa. Nya anak, ready na ka? Hindi na pa, soy bato na ako. Naa ka siya diha karon bay. Uy, so may trip ani iyang kuya ug iyang papa. Sige, sipahan eh. Wa sipa ginagmay. Di mo kabot pa. Sus, Ginoo ko. Taas ra ba kay ito siya? Ano man dahil taas? Itlogon na ako. Sige daw be, pagkitay ko sa imong uppercut. Ganun pinahana. Ah, yawa makasumbag oh. Kana, very good. Iya pa, unsay sulod ni? Sunod dagan. Lima lang kabalik anak. Sus, Ginoo ko mudagan murag bakti nakabuhi sa kulungan. Nadagma taga mirisi. Mama! Nawa. Nanghagag yun ni mo eh. Li, linog. Pa, nangayay ko pa. Ayaw hilak-hilak, dapat isog. Iso ko pa! Kana ba? Sige, push up daw, lima. Kani kay busy ang luha. Giputo na ko to ilang anak dito ah. Buto na sang bomba. Anak, very good. Murag naman nilabay sa kilid pa. Puno na ra nimo nak. Iro ra to. Paglain ako paminaw ato ba? Sos, gutom ra na anak. Pa, mga usa sa pa. Gutom man ko pa eh. Ah, wa pagani ta katunga sa tong training. Sus, pa training training pa useless ra gyapon na. Gunitan naman gyapon akong mga ulo ninyo. Ay nak, ngaon lang sa ta. Kay gigutom na pud ko ba? Sige pa, asa ta mga on? Sa karinderya lang siguro ta, kay wala pa ko kadinga mo diya ba. Kini, kinilakaw sila. Oh shit, not Impas juga sa kuha. Yam yam. Kali. Grabe jug pigibang sa akong uyabo. Sampot kayo. Hmm? Ah. Bo? Sus, patulog-tulog dayon kay kabalo siya na ako. Bo, pa tipot-tipot pa jug ko ba. Di na. Nagana pa jud patik-atik ani niya eh. Di jud ay ka ha. Ah! Galasgaw! Iyang kuyam na ini. Pagtuo ko may isahan ko nimo. Balik sunod diri ha. Ako na sa paa ka ng isa kadunggan nimo. Bantay lang mo, makabalos ako sa inyo ha. Yati man na iyang kuya, gipangalaan siya nag-iro na. Sakit kaya akong dunggan ha, gipaak na mong buhang agam. Bantay lang ka.